Hello guys, mga unta na ako diri sa tindahan ni Juan at Isipin. Kaon ko niyan ako sa atbang sa eskwelahan. Ikaw man ako kaon magbrigada mi, manglimpyo mi. Gahapon nung tato niya, bata nagsakit ng gahapon ng bata. Kaon ko ba? Ang mga kabala ka ha, kaon ko diri na ang mga bakaon minsyong mga bata. Ako din, eskwelahan na eh. Na, eskwelahan. Dagan ka edisyon, kita mahigalang ko kumartin ko ng resibo, editid man. Iya kan mga higalang nagakos na si John, mga kaigalang ano katumuitin, editid sa gyapon. Wala, kaya resulta mahigalang, parang ako dito makatuo na yun. Pero nilaat man yun mga kaigalaan ko ang DILG Abalos. Viral kan bayot no? Rodrigo Duterte, mga kaigalang iso. Viral ang katong bayot ba? Katong yung nag-share ba na viral? Wala ilabot kuno ang kuan. Iyang grupo ani mga higala pero iyang gihagit yung ano kuha og hair follicle dito. Ako ba to? Problema matuldukan kuno mga higala ni issue lang. Sa ako lang ato, pakon ko lang bang. Joke ra joke. Gabihan na po ninyo mga kuan, gabihan na po ni mga higala na mga. Kasi masulti ni mo ato. Pati yung Kasi masulti ni mo ato mi nga bayon nga nainan og sir kay gisakot niya. Ipabarog og 2 hours ang waiter. para na ko, kung ako inato, ako tuha pa kong bangko. Dapat ko na kong bangko. Tapo yan ang no? Unsa siya kana tag-iya? No? Kaila siya sa tag-iya. Kaila siya sa tag-iya? Bisa pag kaila sa tag-iya, bisa kamigo pa sa tag-iya. Wasi katungon. Kay kung nga to inatuon ko, di ba ako, di ko kagwantab. Apakon jud bangko. Ay, nag-istorya mi bahin sa bayot, guys. Gibalita sa kuno, bigada. Ang bayot karon di na siguro nakagawas. Narason balay no. Edit daw ang video ilang ipasusi sa kwan. O siglan sa man ipagka-edit. Kaya ito bitaw, Coco Martin. Nga ingon nga na ako ni Coco Martin. Edited man to. Kamo na nato pa Edit no, katong lang rako sila. no, ano yung kuwan na. Tulong nga ipakita ko rin Edit to de. Ayaw mo og kanang Ade. Di mo tabag-tabag sa moto o ginaning mga balita, inaning mga higala. Ato lang ibalidate na to. Og Nagtag mag-inana siya ba ang mga tao ba way cellphone? No. asa man ang audio ani? Lain nagkabantay ba yan? Gibidyohan sila no. Audio ni. Mato na. Sugod katong dunay audio yun. Balik sa isa. Ay mo kabalak ka ha. Nga. Sa Baumi. Ang bata wala diri kay ako rin ni kaon. Ang bata nakakaon na nasa amo. Lahat minchong dito, akong bana, gabantay. Kay na ako diri sa eskwelahan, nagbrigada ko. Kaon lang ko kay ano, nilhig pa ba ako daghang kay kuan di sagbot. Ito yung bangag video ni Marcos. Kanon be. Kanon be. Kay balita ay paminawa Marcos resign ko no. Marcos resign. Nangayabag na sila eh. Nangayabag na. Dahil kailang kuha no. Hindi na lang sila malipay ba? Malipay na lang na sila. Nga atong presidente si Marcos. Mao magipili ninyo, mao magipili sa mga tao.
Dawat na sa kabituran, dili na kayo. Awa o. Kadungog mo sa radyo. Batagaan o kwarta, manghilom. Ngani gipagawas man nila ning kuana. Asa may ilang katuyuan. So ni kuha og kan sa kokain kini wa ngani or sabon ni so ni. Kayo pa kayo kay alas. Ang bata man nagkaon kung gamay. Man ako vlog. Ako tong i-upload dun tagkaon. Ay dili inig. Kuman ako brigada. Kokain ni gigitin hotman. Uy, wala na nag-pick-up yan eh. O dito. Himong sumsuma ni mga higala. Daot ko nilang tao. Daot to nila. Si Marcos nga. Imaoy ilang ipili. May ipili sa mga tao. Ano pa pagutay mga higala? Sige, butaran mo. Biyawan. Kisan ko na pagkino magaling. Mga kwan sa kayo magalibog kat. Wala man siya nag-launching o kalihukan. Nako. Kung ano may pagkatas karon may higala nga video. Kuyawa ni may tabuah. Ay, tukar-tukar sila. ZF kay kukuan. Kanang ham. Square? Oh. Isa? Isa.